Pag-ampo sa dili pa magsugod sa pagtrabaho. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langitnon ug mahigugmaon namong Amahan, sa pagsulod nako niini nga buhatan, gidala ko ang imong presensya dinhi kanako. Gipamulong ko ang imong kalinaw, ang imong grasya, ang imong kaluoy, ug hingpit mong mando niining maong buhatan. Giila ko ang imong gahom sa tanan nga mapamulong, mahuna-huna, gitugot o gibuhat sulod sa mga bungbong. Ginoo, mapasalamaton ako sa mga gasa nga imong gipanalanginan kanako. Salamat. Isaad ko nga gamiton ko kini alang sa imong dungo. Sangkapi ako sa bag-ong kusog sa pagtuman sa akong trabaho. Hilugi ang akong mga proyekto, hunahuna ug kusog aron bisan pa sa akong pinakagamay nga mahimo, muhatag kanimo himaya. Ginoo, sa higayon nga ako maglibog, giyahi ako. Kon mapalong ako, dagkuti ako sa kahayag sa Balaang Espiritu. Hinaot pa unta ang trabaho nga akong mabuhat ug ang pamaagi sa akong pagbuhat niini magdala sa pagtuo, kalipay, ug usa ka pagiyong ngadto sa tanan nga akong mahimamat karong adlaw. Ginoo, sa pagbiya ko dinhi nga dapit, hatagi ako sa kaluoy sa pagbiyahe. Panalangini ang akong banay ug panimalay nga mahimo gihapong hapsay sama sa akong pagbiya. Ginoo, nagpasalamat ako sa matag butang nga imong nabuhat, sa matag butang nga imo karong gibuhat ug sa matag butang nga imong pagabuhaton. Sa ngalan ni Jesus, nagaampo ako uban sa naghingapin nga gugma ug pasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.